buntag pag-usap mo igsoon and amen. Praise the Lord. So, mayong buntag pag-usap mo igsoon and mutuog yun ko, mutuog yun ko, kita yun tanan, mutuog yun ta ka. Saka diha gid sa atong buhi nga Dios wala gyud posible. Amen. Ina sa Dios manan posible gyud. So kung naman tay mga kabalakan agi andron or mga problema or katapon ba na doon na diya sa Ginoo kay diha sa iya wala imposible. Amen. Lord, hallelujah. So let's sing this song, Nothing is Impossible.